Ako rin may nagbuhi sa akong lolo o lula ya. Ikaw rin nagbuhi sa mong lulog lula? Looy, mga silaw ka akong biyaan. Karong gali ya, wala may pamaw ako akong lolo o lula. Namuwak na lang ko para makapalit o bugas. Ang mga kaangkod sila ba? Long! Kagikan! Ha? Silong sa kay ulan. Dali. Nag-usam ka sa bukid. Namuwak og lube. Diri sa silong sa. Ibutang sa na imong kuan. Amo na imong pinuwak. Pila ra man ni kabuok? Napo, ang kabuok. Napo ra kabuok. Unsa man nimo? Bigya para makapalit og bugas. Ibaligya para makapalit og bugas. Haman day imong ginikanan Sa Manila. sa Manila. Imong papahaman. Paangkan raman ko. Ipangkan na ka. Ay imong ginikanan dugay na pud ka wala kita. Pila na pud ka tuig. Gibiyaan ko. Wapa mong kuro tuig. Ay wala pa'y tuig siyo kay bali haman ka nagdako. Sa akong lula. Sa imong lula. Haman imong lula karon. Sa mong balay. Sa inyong balay unsa may trabaho sa imong lula? Wala. Wala. Imong lula ray nadia sa inyong balay. Huwag akong lolo. Ug imong lulo. Unsa man pa'y trabaho sa imong lulo? Wala na. Wala na. So, Sa balay. nara sa balay. Ako rin may nagbuhi sa akong lolo o lula ya. Ikaw ray nagbuhi sa imong lulog lula? Ginoo, bilib ko nimong bata ka ba? Wa pa jud kay chinilas o. Ngano mo kay chinilas? Mo ko'y kapalit ya. Unaw na lang na kong bugas ya. Para magkakaon si lolo o si lula. Unahon na lang nimong pugas para makakaon nimong lulog lula. Maunang namuwa ka og lubi karon. Kana pila ron puyalin ana og kuan na. Baligyan na nimo. Rin nanay. Maun ra jud na imong trabaho, mamuwa og lubi. Dili. Magpasuhol. May magpasuhol sa kaglube. Mamunot. Amaw na imong trabaho. Para mabuhi lang nimo imong lula, lulo. Kinsa kanang imong lulag lulo mo na nagpadako nimo. Akibali ni balos na lang ka. O ya, balos lang ko sa akong lula o lolo ya. Kay di man ko muda ko og wala po sila. Dili ka muda ko og wala sila. Gibiyaan mo po ko sa akong mama. Gibiyaan kasi imong mama. So kibali imong mama karon wala kay kontak sa imong mama. Wala, kay wala mo ko cellphone. Bilib ko sa imong nga bata long ba. Pila edad nimo? 15. 15. Unsa ngalan nimo? Jan Link Mar. Jan Link Mark. Nag-eskwela pa ka karon? Wala na. Wala na. Inyandang na lang kuya, kaya huwag eskwela kuya. Unsa may kanuna mo. Bilib ko nung May trabaho po akong lolo o lula. walay trabaho imong lulog lula. Pila na mali edad sa imong lulog lula? Nanang, guro sa 80 kapen. 80 na kapin. Kibali ikaw na lang jud isa nagkuan jud ning kamot para mabuhi ni imong lulog lula. Ug wala kay makita nga trabaho unsa man puy kanon ninyo? Buwan, kamute kay uban-uban man po sa akong amigo ba. Ang mag-uban-uban ka sa mong amigo kibali mga muti. Ang tuso na lang po na kuya o, para sa akong lolo o lula. Ang tuso nang nimo para sa imong lulog lula. Na mabuhi sila. Kung makakaon po. Sus Diyos ko. Karong gali ya, wala may pamaw ako akong lolo o lula. Namuwak na lang ko para makapalit og bugas. Ang mga kaangkod sila ba. Mo. Bilib ko sa imong nga bata long balong. Kasagaran sa bata na 15 anyos pa ka. Kasagaran sa ingon ana nga pangidaron. Dili kay ingon ana ang trabahoon. Kay ingon ana imong pangidaron. Ni eskwela pa gid taon pero ikaw wala ni pili nimo wala na ka ni eskwela. Kay para mapakaon nimo imong lulog lula. Looy, man sila og akong biyaan. Looy gud sila og imong biyaan. Ginoo. Bilib jud ko sa mga pagkabata ba. Layo jud ka maabtan long. Ngunana gyud ayaw gyud biyahe mong lulog lula ha. Iampo lang na sa Ginoo tanan ang imong kalisod. Imong nagian karon sa kinabuhi, iampo lang nimo ha. Kaya ang Ginoo long nagtan-aw ram na sa imo ha. Labi na kay sa imong pangidaron karon, at jud nimo gipili nga imong lulog lula, imong biyaan. Gipili gyud nimo nga imo silahang unungan. Kay para mabuhi sila. Ho? Bilib ko sa mga bata ha karon grabe. Ulan gani pero naning kamot kag pamuwak og lubi. Karon ani na lang ha, tagaan ta kag bugas. Gusto ko nga makita og unsay sitwasyon sa imong lulog lula. Haman dapit ang inyong balay. Na dito sa unahan. Na dito sa unahan, dool na lang dire. Oh. Sige, mauban ko sa imo ha. Palitan ta kag bugas kay para makita nako ang sitwasyon sa imong lulog lula. Okay ra nimo? Oh. O sige ta. Bilib ko ani bata eh. Diyan ang po kumuagi. Dire ra pud ka moagi. O sige ta na. Aman ni balay. Aman kani. Kini.
Ako din ni kayang balay ng sir. Tapos ang ilang balay ng pero wala na yung atok. Kani long kumpuan, long kaning magulang-ulang. Sigurado gini. Sabi, wala na yung atok ng balay oh. So, haman ni mong lulag-lulo. Ay! Mayong punto na ay. Nagabok na tayo ilang pandri, oh. Delikado na nili nanay. Ay, mayong ito. Mauni imong gibuhit si nanay. Ako ang iyang Ang gibuhi? gamay pa ni Oo. upa isa pa katuig dili na ako. Ikaw na nagpadako Ako na nay. nagpadako niya. Maunang gibalos ang mga Oo, apo na. mao ni mangita sa pagkaon ako. Nya Sumo din niyang balay mga mamsir. Tawaw na kuha na, kapal na. Pag muulan ni. Pag muulan ni siya, sigurado mabasa agad niya. Kaning bataa, mao din niyang gibuhi si nanay. Karon niya lulo day ma'am sir, wala diri kay gikuha man. So karon long kaning mutan na ko nimo, kusunada kami eskwela. Una ko nimo mong lulag lulo. Di man siya mabiya na ako kasi kay ang naman gabi magluya man ko. Mo na ni amo sampit. Bilib ko sa imong apo na kay taliwala sa iyahang edad karon. 15 pa na 15 siya. anyos pero wala niya pasagdi. Ang iyang Oo, si apuan. meter ko. Oo. Uwa ka ni ko Galing kamot magamit siya. dire kana ang sampiton. Naning kamot yun siya arang mabulit mo. Mm. So karon ako ihatag sa imo nga bugas no nga. Kaya lang muna nimo pasalamatan na yung Ginoo ginalo na. Oo, sabod na. Ako bilib sa lot ko nimo kay sa imong ani jud nga pangidaron. Dili jud angay man ni baho. Pero ginuhuna mo nga amo nga mga Kami apuhan nga makakaon. makakaon. Oo, mo na iyang ipangita. Mo ning bilib jud pa ning bataan. Yes, salamat kaya. Kita ko. Palagi ko ni kuya. May tamo talaga sa gaan ko sa siya. Anak ang dito nga, ampo ng dito kanunay kay ano ang Ginoo alo man ang Ako magbalas-balas sa atong sitwasyon. Kanilong tagaan tagaw ko na pagpalit ko din mo pupan ha. Pagpalit din mo kanay ako itobil. Pagpalit din mo sudan ha. Kaya kada palitin lang po si nanay og tambal. Ha? Ampo ang kanunay sa Ginoo no, ha. Salamat kanya. Oo, basin kaluyan sa Ginoo nga makabalik ko. Ano na? Nay, amping kanunay ha, di ko ako magdugay na ha. Igilong amping mo kanunay ha. Panggaadyo dan Salamat imong apuhan. kayo, sir. Kaya mo nagingon nga ang imong apuhan man ay nagpadako sa imuha. Salot ko sa imo kitag sarjoy bata na imong anak sa imong mga. Magkamaw pa. Isa ka tuig palagi siya. Mm. Dili na ko. Mo nang imong apo na dili ka talikod nimo. Tinuod na. Masuko pa nga na sa maglakaw-lakaw lagi ko. Di man may pwede, di ko malakaw. Pila na edad kay nimo karon na? Ha? Pila edad nimo ron? 82. Itito na des nanay si tatay pila na edad? Ha? Imong bana. Kuan na. 84 man tele na sa Mga karon. senior na gud eh. So nay dili na ko magdugay niya. Sige, salamat Dong, kayo. di na ko magdugay ha. Amping mo kanunay diri ha. Salamat kayo. Kanunay lang sige. Pwede na ako balik. Balik mo kayo.